Personal nga mitambong si Vice President Sara Duterte sa pagpresenta sa monumentong gihimo agig pagpasidungog sa gipusil patay nga si former Barangay Kapitan Oscar Rodong Bucol Jr. sa Barangay 3 de Mayo sa Digos City, Davao del Sur ning milabay adlaw. Sumala sa bise, taliwala sa iyang mga schedule, gigahinan niya pagbisita ang espesyal nga aktibidad subay sab sa hangyo sa pamilyang Bucol. Unang-una, nagpapasalamat tayo sa Barangay 3 de Mayo at sa family ni former Barangay Captain Rodong Bucol sa kanilang invitasyon sa atin. At yung statue ay representation ng panawagan ng mga tao ngayon na dito sa Digos City ng justice sa kanyang pagkamatay at sa pagpatay sa kanya. Pinaagi sa hiniusang desisyon sa pamilyang Bucol ug sa mga taga-suporta, gihimo ang maong monumento isip paghinumdom sa kaayo ug sakripisyo sa kanhi kapitan ayha kini gipatay ug sumala ni VP Sara. Walay problema ang maong lakang sanglit subay sa balaod ug sa local government code. Adunay gahom ang barangay sa pag-legalize niini nga kalihukan. Daghang prominente nga mga opisyal sa Davao del Sur ug supporters ang nisalmot sa maong aktibidad isip pagpakita sab sa ilang suporta subay sa panawagan alang sa usa ka hingpit nga hustisya labot sa brutal nga kamatayon sa maong kapitan nga kahinumdumang nahitabo ang insidente ni adtong nakalabayng Nobyembre 2025. Ang gihimong pagbisita sa bise sa Barangay 3 de Mayo kabahin usab matud pa sa pagtabang sa mga nagkinahanglan subay sa RICE program sa Office of the Vice President. Yung projects ng Office of the Vice President, meron tayong RICE na tinatawag. Ito yung relief for individuals in indigence and in difficult situation. Tulad ng binigay natin dito sa mga kababayan natin sa Barangay 3 de Mayo, yun yung initial na paunang response lagi ng Office of the Vice President. Ang tingog ni Vice President Sara Duterte. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag-Xanthone Vitamin C. Katropa mo sa balita sa Davao City, Marvin Ebano, XFM News.